Mayong hapon, natala kagahapon ang pinakadaghang kaso sa COVID-19 sa Davao City, sulod sa usa ka adlaw alang sa bulan sa Mayo 2021. Miabot sa 110 ang new cases. Tungod sa sagunsong pagsaka sa kaso, subling nagpaymangno ang City Health Office sa publiko nga tumanon ang health protocols. Samtang nagahulat nga makabot ang herd immunity pinaagi sa pagbakuna. Si Regine Lanuza sa report. 110 ang bagong kaso sa COVID-19 sa Davao City kagahapon. Base sa Regional Situation Update on COVID-19 in Davao Region sa Department of Health Region 11, kini maoy pinakadaghang kaso sa coronavirus sa syudad sulod sa usa ka adlaw gikan Mayo 1 hangtod 19 tuig 2021, nga gisundan sa 96 ka kaso niadtong Mayo 16, 95 niadtong Mayo 13 ug 74 niadtong Mayo 9 ug 73 niadtong Mayo 2. Sa kinatibuk-an, ana-ana sa 715 ang active cases sa Davao City. Tuod niini, nabalaka na ang City Health Office sanglit nagsugod na sab og saka ang COVID-19 cases. Sumala ni CHO Officer in Charge Dr. Ashley Lopez, ginapaspasan na nila karon ang pagbakuna sa mga Davaoenyo aron makabot dayon ang herd immunity ug malikayan ang laing hugna sa surge. Isa po ni reason why we have to intensify our vaccination, no, ato nang dapat ma-enhance tanan, no, ma-maximize kay tungod nag-aapas punta sa atong COVID cases in Davao City, because we don't want the business or the economic activities to be compromised again. Hinoon, sumala ni Dr. Lopez, wala pa hinoy overspill sa Southern Philippines Medical Center. Ug kung mahitabo man kini, nakaandam na ang private hospital nga mutabang sanglit ila na kining nahisgutan. Gani, dunay budget nga 50 million pesos ang lokal nga kagamhanan isip tabang sa mga private hospital nga mudawat og COVID-19 patients. Alang kini sa mga kinahanglanong staff, mechanical ventilator ug uban pa. And that's why natay i-allocate ng around almost 50 million pesos para sa augmentation sa atong mga needs, no? Sa atong mga private hospitals, dili lamang sa personnel but also sa mga atong sa ilang mga supplies, panginahanglan nila sa mga mechanical ventilators. Ni atong Mayo 17, nakatala lang og 11 ka kaso sa COVID-19 ang Davao City, nga maoy pinakaubos nga kaso sa karon alang sa bulan sa Mayo tuig 2021. Regine Lanuza para sa Bayan.